Tutuki maring. Tutuki maring kay hapit na maring. Sige. Hello, to maring at naagi lang aning tubig lang. Oh, mari. Di ka na ning tubiga, mari. Dili ko na dato. Kita man siguro ka sa kung kadato, mari. Ito na jud karaan kay dili manggod, dili akong tubig manggod, mari. Kung tan-aw ka ani tapos nakay makita nga murag dayamon, mo ti makapadato sa imo. Oh, mo na siya, mari. Mo na tinuod, mari. Nya, mari. Kasi ikaw gusto ka mo tanawan ni mari. Adi sa kamari, oh. Sige, mari. Asa naman sila maring ay? Hindi ka sila ba? Ano namin may istoryahan na ito. Istoryahan kami ka. Ay, tao sana ka sila ay. Nagbinga mo kayo nakita. Uy! Anong lagi mo dala ha? Oh, maring. Nasa mo din na. Piling nga itong maring. Nangutang na sa ako. Ano na dato daw ko? Tinuod ba daw nga tuhudan yung planggana? Nagbutang tubig na. Ano na dato ko? Ano ko? Ikaw maring. Ikaw malikon ba magi para mahimo kang madato? Ikaw mo ni siyang tutukan, maring. Wala mo siyang tutok. Tutukan lang naman. Hindi ko na dato. Ikaw rin na anak din planggana. Ano magulo siya, maring? Tutukan lang yun mo ni. Kaya, tutok ni mo ani. Nakay makita mo ng diamond. Ay, diamond Dili, na tutukan dyan mo siya, oh. Ya, pag makita doon mong diamond, maring. Automatic maring. Automatic, madato ka na. Oh, maparehas ako, Siya maring. mo maring? Sure na, maring. Okay, siya, kita naman yun sa akong kadato, maring. Kanawa lang. Try na ko maring. Madato ba ko na maring? Oh, maring, sige nga. Sige maring. Sige daw. Maring, siya, Ako magiging maring. Ay, ikaw lang paano ko rin bangko maring. Iwan naman Ay, ka. magalang ako. Oh. Ay, kisang may cellphone maring. Kiburag mo basta. Ako ano, maring. Moro, di palit na ko ni maring. Pinagilagyan ng tubig ko. Maring. Tanaw ka na ko. Tutukan na ako na. Tutukin dyan pag ay maring. Sige, tutukan ako. Okay, nadyo na ka ng kuan mo agi diha ka ng murag ka ng Sujud mo. Sujud mo. Nga madato na yung kay kuan eh. maring. Tuulang ka sa kuha, maring. Dili lang ba dato madato gid ka, maring. Tinuod man ka na. Tinuod na. Tutok, basta dara ka sa tunga mo tutok, maring. Diamond jud mo makitaan. Sure jud mo diamond jud mo makitaan. Kay murag gusto na ba na kung madato maring. O sige, maring. Usa may pabuton mo. Para tutukin na, maring. Tutukan ako. Mura tutukan ra. Tutukin na jud. Iana jud, maring. What? Maring, ana jud mo nga. O yan na to. Oy, ana jud dito. Oh, pero tutukan jud mo ning tunga sa panggana nga nay diamond. Ano na rin. Okay, kaya ano mo gud mo, maring. Ito gud makitaan. Dapat idol jud mo mata dito ka man. Pasa ano ba? Sige, maring. Ano na kay para Ano ra maring? o ano ra ning Sa maniak mo buhok maring. Mag-apil man ni maring. saglay na importante ba dato ka. Ay puta. Parang may naamoy ako hindi Ano yung maganda. mabulit akong buhok maring? Nga. Kasi para ma-straight imo hang kuan, ma-straight. May sila akong buhok. Sige, buhok, maring. Ano na maring? O, iduol pa, maring, kay di jud mo na makitaan, maring, pag dili ka mo kuan, iduol jud. As in, Asa man diamond ani maring? ay, iduol mo pananaw, kay dili mo na makitaan, pag dili jud nimo iduol. Pagtanaw diha. Ano na As maring? in, iduol pa jud nimo, maring. Ano jud sa tunga Sa tunga jud, maring. Sa tunga jud, maring. Ano ra? Pahumo ka lang imong ulo, maring, kay para makitaan jud nimo. Anak mo ulo maring. Sige, maring. Ayaw gyud akong ulo akong buhok ha. Dili, maring. Uy. Ano ra na ana ako. Oh. Kay importante kini akong buhok. O gani, maring. Tutukin na sa tunga, maring. Ano ra? Tunga jud pa kanang Tutukan wala man lagi diamond ani maring. Kita man na, maring. Sige, maring, tutuki, maring. Tutuki, maring, kay hapit na, maring. Sige. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?